Taugama Phi Arpili Chapter nihimo og general cleaning isip pag-abag sa maong tunghaan panahon sa pandemya. Kini di among gibuhat day karon silbi abag sa atong magtutundo diri sa Arpili Elementary School. Namugna kini amo ang gibuhat karon nga general cleaning sa pagpalimpyo diri sa eskwelahan. Yearly din ay among gibuhat di ay sa dili lang kay diri sa Arpili Elementary School, basta ang ubang eskwelahan nga ang conduct ng general cleaning dili lang diri sa Taugama Phi Arpili Chapter, hasta ang tanang chapter sa Taugama Phi Balamban Municipal Council. Sa maong general cleaning, kuyog nila ang ilang mga bag-ong membro ug unang higayon usab sa ilang pagsalmot sa maong kalihukan. Bago pa ko nakasoda ning Taugama Phi, first time sa din ako nakaapil ning mga kalihukan karon. Labi na gyud sa voluntaryong tabang kagihimo sa maong grupo sa mga nanginahanglan. Ang maong pagpanglimpyo gihimo usab nila ngadto sa ubang eskwelahan sama sa ilang gibuhat karon dinhi sa Arpili Elementary School. So dili lang kay kaniya mong gilimpyuhan kundi uban nga eskwelahan diri sa Balamban. So daghan na gyud nalimpyuhan niya, among limpyuhan part sa office sa principal. Nanghatag po mi og paper tong miaging adlaw. Nagpatawag man sila og kanang limpyo mo to amo lang gi-schedulean og pilar kadlaw duha ka adlaw. Mo to karon nabuhat yun amo ang paglimpyo. Diri mo may nagikan nya lain po kay di na mo tabangan. Mao man imong kuan jud plano na mo sa among grupo nga maglimpyo gyud tabangan ng mga tao. Taugama Phi. Nasubahan gyud dayon ang ilang kagubihan. Sa ilang gihimong voluntaryong pagserbisyo, gipasalamatan kinigdako sa mga magtutudlo ug ilabi na gyud sa principal ning maong tunghaan. On behalf of Arpili Elementary School, I would like to express my sincerest thanks sa mga members sa Taugama Phi, especially sa ilahang GT nga si Mr. Wendell Ponteras, sa organizer sa aning activity si Mr. Eve Urbina o si Mr. Nick Buhia, sa ilang share nga time, effort and resources sa inyong gihatag nga 10 reams of paper o sa pagpaglimpyo sa among eskwelahan bisan pa man sa ato ang pandemic nga giatubang at ato mga challenges sa karong time nga pandemic. Students of Arpili Elementary School before, so thank you for giving back your effort to our school, for showing your love to our school. So hopefully napay next time ani nga activity ninyo. Thank you so much. Isang hakbang patungo sa kinabukasan.